Tulo ang patay, samtang duha ang samdan, human na igo og kilat sa bayog Zamboanga del Sur. Ang mga biktima, pulos mga estudyante. Ang lima ka mga biktima, ang nailang sila Alexander Ikin, 13 anyos, Justin Oxoma, 16 anyos, Julius Kent Amad, 16 anyos, Mary Chris Amad, 20 anyos, ug Sandy Amad, 15 anyos. Sumala sa BFP Bayog, Huwebes sa hapon, October 17, misaka sa bukid ang lima nga mag-igagaw aron manguha og saging nga ilang ibaligya aron pangbayad sa ilang eskwelahan alang sa intramurals. Apan sa wala damha nga panghitabo, naigo sa kilat ang lima ka batan-on samtang nanguha og saging. Paspas nga miresponde ang kapulisan uban ang Municipal Risk Reduction Management Office o BFP sa lugar o gileyong gidala sa balay tambalanan ng mga biktima. Apan gideklarang dead on arrival sa mga doktor sila Alexander, Justin ug Julius Kent. Gibalhin na sa Zamboanga del Sur Medical Center sa Pagadian City ang samdan nga sila Mary Chris ug Sandy nga mag-igsuon. Kinahanglang operahan si Sandy tungod sa grabing igo niini sa kilat.